저기 나면 돼. 우마. 서. 으. 아또 마. Ma wa due. 마크라. Makra. Makra. 마. 서. 음마. 썩으죠. Aiko datte. 썩으죠. Nikabu yatai. 왜? 안에서 뭐? 왜? 제대로 나면 돼. 이러죠. 호시. 신고. 썩으죠. Lakaw, uy, magpakugos. Sama ni mong kalaki, uy. Kuya ka dyan kalaki ba? Good morning, guys. Maro ka dyan bata. Malagi nato dahil sa lakaw kay gusto ko guson. Kapitag palit og strawberry juice. Lami ba ka ni? First time ko katry ani. Lami si Jag guys, na flavor nga mangga. Hinog nga mangga ba? Lami. Awa guys, naigulayan sa tengah sa humadan. Naganapod kay mais na ang mais tengah sa humadan. Mais. Basta summer din guys, like farming on good. Hala? Kuyo ka dyan style? Hala? Para muot ba? Para muot? Hala? Kuyaw! Kuyaw kay kag style ba? Pinasangat pang tiil, hayahay! Hayahay! Kuyaw ka dyan, kinatawan ba kay pinagasan? Mga mais guys ay. Ay, mga mais na ay. Nay, mais na guys ay. Traktaro yun. Kung na guys ba, mag-deliver na sa market pa. Direct siguro na sila. Mas makasave mangod sila kung direct. Tadiri! Welcome! Hi guys! Abot na tadiri! Welcome to market! Na tadiri guys. Nayaday daghang mga kuha na watermelon. Wow! Ay, mga watermelon guys. Amunita ta sinugbang mais. Guys, morning katong kuwagata, katong beetle ba nga giduaan ni Aki og gisud na mo sudlanan ngayon ani. Na ay mga baligja. Ay, tag 380 yen. Na naisud ay. Ay ang mga bata man gud diri sa Japan kay duaan man gud nila diri inani. Duaan ni nila guys. Ay mga baligja. Tag pila man ni na? Mahal ka. Mahala oy. 1,280 yen. Anay mga sad pero mga dagko na ni sila guys. Ay dagko ka ato ay. Ay. Nay, dagko di ba 400 yen. Kay diri sa Japan guys, duaan ang gudi sa mga bata. Ay na maligjag mais diri guys. Oy. Naay wa. Napoy mga plants diri guys ay. Diri man to dapit guys. Oh, kana wa man wala maligjag diri pud wa pud. Mopalit na naman tagkuan guys kanang halo-halo sa Japan ba. Itog tanta guys, magkuha og video. Muna ilang kakigori guys, murag halo-halo diri sa Japan ba. Di, kuha man nag-additional sa kuya og toppings. Ilang halo-halo diri guys kay puro ra man na ice. Derhan ka dyan na ice guys. Kay init mangud ka dyan diri tambal sa kainit ba. Dabot
gibutangan ra og kuan condensed milk. Dozo. Muna ilang halo-halo sa Japan, guys. Muna ilang halo-halo diri, guys, nga puro rice. Pagkajoy sagol, di ba? Nangita mi kuan ba naghago-hago rami diri inja wa pay mais. Is man jud tamong tojo diri dapita ba? Sa kiyo pud gusto mo kanong tag mais. Halo-halo sa Japan. Mo ni lang gitawag, guys, nga kakigori. Kay kori man ang tawag sa ice. Puro ice, di ba? Puro ice man nagibutangan na nila condensed milk o katong strawberry flavor. Nya mo pita diri, guys, ay Daiso. Mapita diri, guys, ka mangita tag libro. Welcome to Daiso. Indo to. Na diri mga books, guys, ay. Mga books. Tag 100 yen ra. Mo ni Daiso, guys, tag 100 yen. Nagkapili na si Zai, isa ra gipili atong birahon na kay para isa ra piliin ba. Awa, guys, na sila yung mga plato diri ay tag 100 yen ra. Sa mga nindot, diba na ay. Katawa mong kuha nilang duha. Uy, usahay sweet, usahay food kay manggi bugno. Na mais diri, guys, ay di mo na mahonggi pangita. Uy, ay mga pagkaon diri, guys, ay natanangita ko ka ng parat-parat ba. Wala, pariha sa Pilipinas ay nainani sa Pilipinas, diba? Ampaw. Kanina lang atong palitan, be. Ampaw. Kadaghan na pag napalitan ng akyo, uy. Dapat adugan. Apa? Mas gusto ko, ingan man ko. Nganong daghan man kagipalit akyo? Ingan mo sa mama, nganong daghan man po kagipalit? Dugangan na po niya ingon ani ay. Diba, ano? Kuriwa, Philippine tayo siya dayo? Chisay dayo mo. Chisay mo. 赤いのか。 Nasaag na sa mong parking. Si Takuya ay. Nagkatawa ko Takuya ba? Kaingon ko nga. Naglikramo ko ba sa Akyo puting daghana nagipang punit. Ina sa Akyo, huy Akyo, ano naghan naman kadyo kagipamunit. Si Baba nakakita na nga doha ang gipunit ko. Huy mama, ano naghan naman po kagipamunit. Tora man ko mong parking dito. Oh. Abot mi dito ay naglakaw mi. Tanaw ta kay nakapay mga saksanan diri kay parking lot ra pa ni. Diyan nagkuan-kuan ko ba nag-video ko. Papa. Katawa mo kung papa. Oy, kay mulikramo manggod ko basta nagpaliton si Akyo kay manad lagi. Diyan si papa po na ni Maus po na nagkatawa ko ako pa hindi ko sug mulikramo nga di man hinubra ko magbayad po. Di naman ko gusto nga kanang maanan si Akyo ba. Karelate mo anang feelings, guys. Kaya ako nagdaka man kung nga way kwarta ang ginikanan ba. Kanang di gani lisod. Di lisod sa ginikanan mo balibad sa anak kung unsa ipapalit kung wa kay kwarta. Kaya naman sa kay rason nga di ka kapalit kay wa man kay kwarta. So sa na nimo pagyan nga di ta mo palitan kay way kwarta. Ang nakalisod, guys, kung nakay kapalit sa mga joy mo anak lisod mo gud mo balibad. Mo nang kasabot ko din ta kuya nga mo na ang sigbadlong ninja nga di lagi palabian. So anyway day, guys, kani nga pagkaan kay nanis Pilipinas sa una tong gamay pa ko kay sita tayo merkado to kay na to ani ay sa chicheria. At tani ikuanan za, guys, naman to'y sala dito sa balay atang sagulan ani ba. Uy siya, sige. Kaon pud siya kiyo, lami ang ampaw. Mura sa Pilipinas pud ang flavor, guys, ang inyong lasa. Hanumdum dyan ko sa pagkabata ba, hanumdum ko sa tatay. Mga anday ta, guys. Ganahan pud siya kiyo ay. Kasi lami daw. Si Papa pud ay gamay na lamang nabilin kasi Papa pud ganahan. Nata diri, guys. Ning hunong ra bitaw mi diri, guys, kay gusto mo ari si Akyo ay kay namang gyud nakatambay nga train. Murag wa naman ni gigamit. Nakatambay na dyan siguro ni si Zaba. So, naman taon ni silang duha, uy. Hari na, no? Papahari na, dayo, no? Entry, dayo. Tanawar ako ni si Takuya, uy. Nay nakasuot ba nga no entry? Ning sulod gud sila. No entry dyan siya. Na si train mo, gidiri, guys. Ay.
Papa kiyumoten eh. Si kiyumoten. Abo na yo, Papa. Papa, abo na yo, kitskite. Iyo, akiyumite agite. Naji de mo agi diri guys. Papa, kitskite yo. Chika sugiwa. Yamite yo, Papa. Mahadlok na sa taning takuya. Ay, magpaduo, mag-adyo. Naji de mo ari di ay. Namanggod pinag-waiting dito guys. Ay, station gamay. Kanay train ay. Paabuta diri sa train. Sideng! Woo! Saka nagbalik. Kinsa kaning agyanan diri guys, kay pwede ni magyan og sagdanan. Pero kung naay train, kay ang sagdanan kay mohunong. Papa, kitskiti yo. Namang kon dito guys, o pasahero dito ay. Naning sakay ng mga pasahero. Nana po dito speakers guys ay. Mahadlog mga kuya. Uy, kaya bas hindi magbantay ba? Nana po train dito speakers ay. Na ang sagdanan guys, ning hunong di ba? Basta maubos na siya kaya ang sagdanan ka, di pwede mo agi. Si Akiyo ay ningabot na dito. Ang larga na ang isa. Ang isa mo larga pa na. Balik na sila ay. Wanay train ta na guys. Na guys, na railway sa kabasakan. Railway man na ay. Sa kabasakan, gamay ka yung space. Insan na po yung mga baka dili guys ay. Oh, na baka guys ay. Dagan ka azo. Nasiguro na sila yung slaughterhouse dili. Kaya na may mga baka ay. Karon ko kita na day baka dili. Daratang gipalit nga chichirya guys. Gihimo ng salad. Wala may tomato. Tabi masyo. Let's eat. Mga anta guys. Lami si Ja guys. First time ko kasuway nani ba mong salad. Lami day si Ja. So that's it for our video guys. Thank you for watching. Always remember to stay safe and God bless us all. Bye everyone. Please don't forget to like and subscribe. Bye bye.